Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. O karon sa sumpay ni nangapustang sugilanon, P.S. Love you. Ay, Ginoo ko! Sige sa maka ang namatay ni Higayuna. Ay, Ginoo ko! Dili na ko. Bahala na. Mubiya na yun ako ni Ining Balaya. Puslan man nga, mamatay ra gihapon ko. Mas may pagmamatay ko nga kanang makasibat ko. Tanaday, mamiya na tagikan din eh. Dili nang. Dili ko mubiya din nga dili na ko sila madanang santa. Kinahanglang maluwas na ako sila. Ay, pero day, wala ka lang masahin sa kapiligro ni Ining Dapita, day. Dili na ka makapugong panako nang. Dahil in taon, sige na, biya na lamang. Bisang sa lapi mong buhaton, wala na kayo mahimo sa pagluwas ni Manay Sides. Nang. Fuck. Really, Dad? Mupusil ka ginako? Kung gikinahanglan, Really? kagahi ka na kayo ko. Dili ka mo patuon ako. Dili ka ba magkasabot? Dili mo mahimong unayon si Piolo kay igsuon mo siya. Kaluha ni mo siya. Lisod ba yun kay kanang sabdon? Ha? Wa mamumura ko nga nag-uban. Pero managsuon mo. Kaluha mo. And your faces won't lie. Dad! Dad, read my lips. I don't care. Oh. You son of a... Son of a what? Hmm? How far will you go? Aron nga maprotektahan nimo ka ng animal nga mibuto og kalit sa atong kinabuhi, ha? Daddy? Hangtod asa? Hangtod nga mohunong ka na. Oh? Oh, ganong mikatawa ka. Why? Why? Litse! Kay wa ko'y plano sa paghunong hangtod nga mawa siya pagbalik sa akong pananaw. Oh, Diya ka lang, Kotob. Pero, You wanna die? Out! One! Oh, gipusil mo sinitinoy. Oh, op, you! oops! Nadungan sa akong paghihap ang pagkablit ko sa akong pistola. I wasn't even sorry. Animal ka! So, as I say, you will have to choose that namong duha. Oh, no. Butang ka na imong pistola. Ipusa ka na! Now, kinsa namong duha ang imong piliun, Daddy? upida ni Baya. Sukad ka niya to. Wa, yun ay kalinaw. Malinaro gitingali ni Dinhikon. Mga matay na nintagihan ni Baya. Hey! May nagyuri pahuay unta kay idaran ako. Pero dili ko na mahimo samtang buhi pa ko. Kaya maunay among gikasabutan kaniya to. May unta kun mag-unay na lang sila aron nga matapos ang sabning tanan nilang kadautan. Bahala sila magkagubot. Magpabilin rin ko din gate. Dili ko mangin labot nila. Bahala sila. Lain na sad nga buto ang atong Ala. nabati nang. Ala, ginoo ko. Nang, dinhi ka lang ha. Day, ay lang mo tanda ko biya. Day, nagakurong na ba ako maayo, day. Misaka na kaya akong kabuhi sa kuwag kiting, ay. Diyos ko, panabangin. Nang, kinahanglang matanaw na ko kung unsa na nahitabo nila sa taas. Masyalan? Uy, day. Og matod nimo nga, naaran nila ni Tito Orlando og Noy Tinoy ang yawi sa underground, dili ba?
Mao nga kinahanglan mo saka ko nang. Day! Ayaw na ka in town. Ayaw na lang, Day. Pero dahil sana na kanita gibuhat ni Sir Paulo, ni Sir Piolo. Ha? Pero, wa man din si Piolo nang. Tuwa man sa syudad. Wala man mo biya si Sir Piolo din sukad. Unsa? Pero dito man siya. Nakita ko siya dito nang. Salan? Saan imong giingon, Day? Si Piolo. Nakita na ko si Piolo kaganinang buntag dito sa syudad. Salan? Uy, unsa man taong pagkaunsaa? Nga din hiraman siya. Ha? Nakasiguro ka nang? Ay, sigurado lagi ako. No! Si Piolo. Day, asa ka paingon, Day? Day, balik din, Day! Uy, kinuo ko. Bidagan siya paingon sa taas. Uy, Day Dinis! Ma'am! Ano ginoo ko. Ikaw na may bahala. Wala ginoo ko yung katabang. Nagakurog na tibok na kung lawas sa kahadlok. Manawag ako og pulis, no? Alam, mamamayo ka, ha? Ay, ginoo ko. Damn it! Sige, suway sa pagdasmag. Kamaan git, Piolo. Kung makahimo ka ba sa pag-ilog ng gikuptan kong pistola, hamag! No! No! Oh, Piolo, anak, ayaw! kung makita mo lang ang imong hitsura karon, Daddy, katawanan ka kaayo. I never once saw you afraid. Karon lang. Karon lang. And all because ni animal. Oh, Ging nang ayaw sa tiyon eh! oh, shit. Ma'am! Nakadugo siya og nagigda sa sahog. Dennis, unsay mong ibuhat din eh? Oh, Tito? Nganong gitiunan ni mo si... Ma'am? Si Piolo? No, wa ka makasabot. You have to leave now. Sige na, biya na. Problema kini sa among pamilya. Intra-pamilya kini. Mong biya na. Pero Tito... Ma'am! Ayaw ko biyahe, ma'am. Tabangi ko. Oh, Ma'am! Biya na! naglibog ko. Nganong... Ma'am! Buot ko nilang pati yun. Unsa? Pagkakon! Silang duha, si Daddy o si Paulo. Gusto ko nilang pati yun, ma'am. Piolo! You son of a bitch! Dili ka na tinood. Dennis, biya na. Pas mo samot lang kakomplikado ang tanan. Kung magpabilin ka pa din eh. Biya na. Sir... Piolo! Ma'am, biya na, ma'am. Ma'am, ayaw ko biyahe, ma'am. Tempa! Naglibog ko! Ako kini Dennis. Piolo? Ako kini Dennis. Piolo? Ako si Piolo. Ako ang tinuod na Piolo. Kadiyat lang. Naglibog na ko. Kinsa pa kini niyo duha ang tinuod nga si Piolo? Ako, ma'am. PS love you. Piolo? Ikaw? Shit. Bitutok siya ni Piolo. Piolo! Ako. Piolo! Ako. Ug nahidumdum na ko sa tanan. Unsa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!